The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pag-andam sa itong kaugalingon, ingon kanimo magtotoo, fellow believer, gikinahanglan ang atong paggamit sa principle sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao kana ang rebound technique. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, dapit kagyawhag ka nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga maluluwas, o aron ikaw maluwas o ikaw makasalmot usab ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Busa sa hilom magaandam kita. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa imong kinabuhi ang tuning gayon na imo pa kaming ipabuhi, nagaginhawa pa kami gumikan lamang kini sa imong grasya o tungod kay ana kapay plano sa imong kinabuhi. Nining adlaw sa imong pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, nagaampo kami o Diyos nga imong tangtangon ang mga babagan di sa mga nauna aron kami kapunting lamang, makadupot lamang sa among pangisip paguna-una nining imong balaang pulong among pagatunan, pinagi lamang sa pagpuno kanamo sa Espiritu Santo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Life is short. Gusto? Now is the time for salvation. Tomorrow may be too late. Basig ulahin ang tanan ugma.
kitang mga tao, nasayod na kita kung ikaw nalamdagan inimbahina. Kitang tanang mga sakop sa kalibutan sa tao, nalaglag gumikan sa una natong ginikanan ang ilang pagsupil sa kabubuton sa Dios. Gidid-an sila sa pagkaon sa usa ka kahoy din ang bunga niya na mo kadtong bunga sa kahoy of the forbidden tree of good and evil, of the knowledge of good and evil. Gidid-an sila sa Dios. Magkakaon ka mo sa tanan ni ining mga kakahuyan, mga bunga ni ini dinhi sa paraiso apan gawas lamang sa usa lamang nga dili kubot nga mukaon kamo kaysa adlaw nga kamo mukaon niya na mamatay gayud kamo. Mikaon man sila nalaglag. Kita kay mga kaliwat man nila laglag punta. Mao nga kitang tanang mga katawhan sumala sa Roma 3:23 kitang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. We have sinned, all have sinned and come short of the glory of God. So, we were spiritually dead. Yan tog yung pagkaon nila ni Adan o ni Eva. We were spiritually dead. Sila declared yung spiritually dead, although physically alive. Ano ni kahimtang na nila? Sa human yun sila malaglag. Kung sabot pasabot sa spiritual death, wa kini magpasabot ng espiritu mamatay. Wala na. Wa na sa pulong sa Dios. Ang buti pasabot niya na kuan lang kana kanang ingunta group of words o ingunta phrase lang kana. Term lang kana. Spiritual death. Dili kay ang espiritu mamatay kundi ang buti pasabot ng spiritual death mao ang pagkahimulag kumplito total nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Wala ni relasyon. Nyato yung hingayon na. Pagkaon nila na Adan o ni Eva, putol lang itong relasyon sa Dios. Kita kay mga kaliwat man nila din napahiran o atong napanunod ang ilang nabuhat nga sala. Karon kay ang tanang mga katawhan, all members of the human race, kaliwat man ni Adan ug ni Eva, kita anaan niya ng kaimtanga total hingpit nga paghimulag nato gikan sa Dios. Mao nga ang Dios gumikan sa iyang grasya unsa himo usa ka plano sa kaluwasan. Plano sa kaluwasan. Og imo kining i-rewind sa kaniadto nga human gyud nalaglag ang tao. Nakita sa Dios sa iyang pagka-omnisciente nga malaglag yun sila. Okay? Before and everything else, naibawa na sa pagka-omnisciente sa Dios ang tao malaglag. Busa, iyang giunsa, patawag ang mga sakop sa balaang Trinidad, gipatawag niya usa ka komperensya, usa ka tigom. We call it Eternal Life Conference. Ang Diyos nga Amahan may patawag sa maong tigom, Diyos nga Anak o Diyos Espiritu Santo mag-meeting usa ta atong hisgutan ang bahin sa kahimtang sa atong binuhat nga tao. O naman sila laing kapaingnan, o naman sila laing panulngan, gawas lamang sa unsa sa condemnation, ilang pagkalaglag o paadto sila sa linaw sa kalayo. Ang sao man nato nga maluwas na itong tao. Si Ginoong Jesucristo, mitanyag siyang kaugalingon. He offered himself, miingon siya, ako mo voluntaryo sa pagpakamatay sa tao aron lukaton ang ilang utang.
Wadto ako niya ng gamay nga planeta. I'm going down to that small planet o ako magpakatao. Aron luwason nato ang tao sa ilang pagtuo sa akong pagabuhaton o bahin sa kaluwasan. Mingon usab ang Espiritu Santo, bala ang Espiritu Santo mingon. Ako po ang mutanyag sa akong kaugalingon. Muanha po ko niya ng gamayng planeta o ako'y mo pasabot, mo patinaw, mo paklaro, mo himog tataw kining plano nato sa kaluwasan nga atong itanyag sa tao. Narana nilang mutuo ba sila o di? Basta naaman sila yung kabubuton. So mga tinitabo. So, fast forward na to sa Ginoong Jesucristo, nahimong unod. And the Word was made flesh. Pulong man si Ginoong Jesucristo. Buhing pulong. Living Word. Ug siya nahimong unsa. Nagpakatao. Misod siya sa tagwangkan ni Maria, nga mo'y gipili sa Dios, nga mo'y inahan sa iyang pagkatao, dili inahan sa Dios. Kanada di sa at pagtuis po na nga dili mahimo nga ang Dios na inahan. Si Ginoong Jesucristo Dios. Dili mahimo nga ang Dios mang inahan. Okay? So, inahan si Maria sa pagkatao sa Dios. So, I hope masabdan mo na. So, mao kanto. Fast forward na to. Nagpagkatao si Ginoong Jesucristo dito sa pasungan. Dili ini luxurious palace nga natao siya dito sa pasungan. O fast forward, abot na siya nagkinabuhi siya. Tuon sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi siya sulod sa iyang divine atmosphere. Nga atong gitawagang iyang divine atmosphere o prototype divine atmosphere. Prototype. Siyang naguna. Okay? So, mao katong iyang gipuy-an nga mao ay nakapahimo niyang mananaog. Victorious. A winner sa pag-unsa. Pagkangker sa kamatayon nga mao may dangatan sa tao lagi. Hinigkawa niya din kalibutan na adto siya sa eternidad. Wala na kamatayon. So, mao kani ang nitabo. Therefore, ang atong kinabuhi ng kalibutan na labihas kamubo. Bisag magkinabuhi pagka sobra pa so sa kagatos o na may makaambotan akong mga 200 years old wa. Huwag mao ka na nga bisag magkinabuhi kag labing tasa, life is still too short. Mubo lang ihapon. Ug karon ang panahon for salvation. Ang mensahe sa pulong sa Dios mao lang. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. The alternative is what? You will be condemned. John 3:36, he who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, does not have eternal life. But, don't say but, the wrath of God abideth on him. Ang kapungot, kalagot, kapungot, dili na sala. Ang but pasabot niya na, wrath abideth on him. Ang wrath mo kanay iyang destino. Ang linaw sa kalayo. Busa, mubura kayong mensahe nini. Believe or burn. Nora gyud. Now, sa diha nga ikaw mituo kang Kristo, oh by the way, ato ra gud ning paklaro na po ni nga kini nga atong gihisgutan dinhi. Bahin kini, that's part of the topic that we are discussing. The topic is the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulokon, kulba, hinam, o
nindot, dili di mo mahulagway kining unsa ka nindot. That's why it's dynamic spiritual life of believers. Mao ni nga atong topic. Og dinhi ato ning tuki bahin evangelism kay kini part of it. Okay? So dihang imong gituuhan si Ginoong Hesukristo. Okay? Mihimo kag desisyon. Ginamit ang imong kaugalingong kabubuton, your free will. Kay duha man kabahin ng atong free will na negative ug na positive. Ang negative mo ingog dili ko mudawat. Ang positive yung mudawat ko. So, migamit ka man sa positibong bahin sa imong kabubuton ug mituo ka kang Ginoong Hesukristo nga imong personal nga manluluwas ug diha mao ni manghitabo nimo. Ang imongan isuwat dayon will be written in the Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Dili na kada mapa. Okay? Okay, ang sunod, hatagan ka sa kinabuhing wala na'y katapusan. O ikaw silyuhan, timrihan sa balang Espiritu Santo, you will be exclusively owned by the God of the universe. Maunay timailan. Pag timbre yun niya na, ikaw, you are eternally, exclusively owned by God. God of the universe. Ang sunod, ikaw puniton sa Espiritu Santo, so to speak, o ibutang ka. You will be united with Christ forever. Hangtod sa kangturan. O unsa pa, you will be given peace, irene, happiness, makarios. Ang tanan nimo mga sala, paminaw, tanan nimo mga sala, kaniadto, karon, o umaabot, will be forgiven. Okay? All your sins, past, present, and future, will be forgiven. Tiyaw mo na, mao ni mga benefits nga imong nadawat, human mo dawat sa Kristo. Gawas pa niya na, ikaw na tao na pag-usab. You are born again. John 3:3. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unsa pa, may tambo nimo, you became a new creature. Bag-o ka ng tao. Bag-o ka ng binuhat. Unsa pa, you become a Christian. Kristohanon ka na, usa ka magtotoo, o anak ka na sa Dios. Okay? You are a child of God. Kung gawas pa niya na, the best is yet to come. So, ang Diyos anay plano, anay tuyo sa imong kinabuhi mo, ang ipabuhi ka karon. Na diha ka lingkod ka, nagpaminaw ka, nagaginhawa ka, mayong imong panglawas, gumikan kay ang Diyos anay plano sa imong kinabuhi. Sabtak yun na. Now, sa dihang mahuman ang imong kinabuhi ning kalibutan na, when you die as a believer, you will go straight to heaven. Diretso ka didto sa langit. Tungod kay ang Diyos mismo, misaad niya na. He keeps His word. Okay? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Na ka eternal life, hangtod sa kangturan. Wala na kinutuban, wala na undang, hangtod ka na. Uban ka na sa Diyos sa langit. O Revelation 21:4, God will wipe away all our tears. There will be no more pain, no more suffering, no more sorrow, no more tears, no more death, because the old things are passed away. Masahan sa Biblia, pinadayag Kapitulo 21, versikulo 4. So God guarantees your eternal security. Now, ato naman po ning gisgutan, no? As a review, gyapon kita nga mga
Well, of course, at the moment you believe in Christ, you become or you became a citizen of heaven. Philippians 3:20. You became a citizen of heaven. O samtang niya pa kanining kalibutan nga gidumala sa kaaway sa Dios, the arch enemy of God, which is Satan, the former Lucifer. So, aduna tay tulo ka mga dagkong mga kaaway natong mga magtotoo, ang kalibutan, ang unod, ug ang yawa. Okay? The world, the devil, the flesh. Ang world kining sistema, dili ni atong unsa gitunob-tunoban o atong giagian dinidili ni mao. Ang sistema ning kalibutan mo atong kontra. Sunod ang unod, kinaiyang makasasala. Kontra nato na. Ikatulo, ang si Satanas, ang yawa. Okay? Mao ni kontrabida. Ato na siyang kaaway. So, Satan as the arch enemy, avowed enemy, naapod siya mga tuyo, mga tumong, you know? Just to clarify nimo, kay patingali ka kadungog nini nga kini Satanas ingon nga kaaway sa Dios na siya goal. He is a goal-oriented creature man ni siya. Okay? So he is goal-oriented. Una, unsa may iyang tumong o goal alang sa mga di magtotoo. Ang iyang tumong, ang iyang goal is to prevent these unbelievers from believing in Christ. Mangita gyud na siya pagi. Pangitaan gyud na niya kunsa nga scheme niya nga dili sila makatuo kang Kristo. Kay unsa? Kay nigtuo ni ng tawhana kang Hesus Kristo, luwas na siya. Si Satanas wa nay kaluwasan. You see? Mao na nga siya ang binuhat sa Dios nga the most miserable. Okay? The most makaluluoy. Mao bitaw ng prinsipyo ning guwa naging misery loves company. Miserable man siya. So misery loves company. Gusto siya makigduhig. Iyang duhigo ng as many as he can. Mao na ang goal ni Satanas, to prevent from believing in Christ. Alang nimo magtotoo, naapod siya goal. Nasa may ang goal? Ang goal po ni Satanas, nimo magtotoo, is to prevent you from studying God's Word. So you won't be able to grow up spiritually. Pangitaan po ninyo pagi nga. Babagan ka. Nga dili ka makatuon sa pulong sa Diyos. Mangita gina siya mga pagi na iyang maniobrahon ko ka. He is the greatest con artist kini si Satanas. So, kaya nga no, si Satanas buot nila nga mahimo pong miserable sama parihan niya. Misery loves company. Now, ang relihiyon mo ni atbang sa pagkakristuhanon. Religion is the opposite of Christianity. Ang relihiyon mo ni kanang lugot, mo ni bitik, Satan's ace trump. O kini mo ni paborito nga kanang bitik ni Satanas. O kini epektibo ra ba gining hinagiban niya to lead unbelievers to spiritual blindness and confusion. Nga sa Kristyanismo, ang tinuod, diha sa Kristyanismo, ang kaluwasan na humana is already done. Apan sa relihiyon, ang kaluwasan has still to be done. Kinahanglan, imo pang buhaton, imo pang kabuton. You see? Now, you see, you can have tons of religion without 1 ounce of salvation. Tinood. Ang Diyos alang kanimo magtotoo, anay pila ka mga saad alang kanimo?
7,000 promises. He always keeps His word. He never fails. Now, di usa ka tawo ng utana, pila man di ka Dios? How many gods are there? Hingtubag po, di hingtubag niya, only one. How do you know there is only one? Ang tubag? Because God fills heaven and earth, so there's room for only one. Tinuod ka na. Usara yun. Ang nagalukop ni wa may luna ang kinsa pa. Wala na. There is only one God. Now, daghang mga religious people in this world proud of their flimsy works. Tinuod na. Proud of their baptism, ilang church membership, pagkasakop sa ilang pundok, sincerity ang ilang pagkamatinuoron, keeping the 10 Commandments, ilag yung gisunod ang napukasugo sa Dios, living by the golden rule, and a host of other works by which sila nagadahom nga makasuod sa pearly gates with great pomps and circumstances. Morning, ang kinaluoyan gyud ay mga hugpong sa mga tao mo kadtong naa sa relihiyon. Kay sila nabutahan yun sa kamatuoran. Mga daghan na pag sila ipang tubag, yun sila ang ilang relihiyon may kinaunhan o kini sa tamutuki niya nakitas-taas ng tapig ka nga paghaisgutan. Anyway, padayon ta sa itong gibiyaan usab nga bahin nining dynamic spiritual life of believers. Ang Diyos nagaingon, if you love me, keep my commandments. So akong balikon, nga ang Diyos operates on the basis of integrity. Ang integrity sa Visayan, sa akong gihubad ni, pagkakasilingan, pagkamasaligon. He is not affected by the decision of a person. Ang Diyos dili maapektahan unsay desisyon himo sa tao to believe in Christ or to reject Him. So, mo ba itong hisgutan ng Colossus 3:1, lakip ni ang doktrina sa motivation. Nomdom ka? Ato man ang gituki. Motivation, pagdasig, pag-awhag, pag-aghat. Motivation is very important sa atong espirituhanong kinabuhi. Mark that very well. Kaya ang Colossus 3:1 nagingon man, if ye then be risen with Christ, seek ye the things above. Again, kining maong bersikulo, nagalakip sa doktrina sa pagdasig, motivation. Kaya ang bersikulo 1 nag-iingon man, if ye then be risen, but pasabot, resurrected, nabanhaw, kaya kini di man makita tungod kay spirituhan nun man spiritual. So because it is spiritual, kitang mga magtotoo have to live our life in a spiritual way. Numdum ka sa definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. And because it is a supernatural way of life, it requires a supernatural way of execution. Kinahanglan, tumanon po na pinaagi sa espirituhanong pagi. Dili mahimos mga tinawhanong pagi. Sa manadaghan mga bagang duot sa mga magtutuo nga ilang pagtuo nga ilang matuman ma-execute nilang Christian life, way of life by unsa tinawhanon. Dili na ipaagi ang Diyos na protocol. Inumdum ka sa protocol, paagi nga kana lugay na nag-establisar, di na namusab. Protocol paagi sa Diyos. Iyan ang giunsa. Iyan ang gi-formulate in eternity past. Wapang tanan. Kining protocol sa Diyos. Unsaon nimo unsa tuman sa Christian way of life. It is a supernatural way of life.
Mo bitaw ning atong giingon nga the dynamic spiritual life of believers. Dynamic. Mabulukon. Cool ba hinam, thrilling, adventurous. Walang kakarealize sana. Now, believers should not be motivated by circumstances sa mga kaimtangan, kundili sa pulong sa Dios by the Word of God. Hinumdumi nga ang Dios dili mapiktahan by any decision man makes in life. Dili. God is God. Hinumdumi ko na. Timani ko na. God is God. He is perfect. His plan is perfect. Okay? Our Lord Jesus Christ said, if you love me, kung imo ko tinuray gihingugma, keep my words. Tumana ang akong mga pulong. Maunay commandment sa Dios ni Ginoong Jesucristo. If we love God, therefore, we also have to love Him. I mean, we also have to love His words. So, the one is useless without the other. Useless the one without the other. Actually, we do not mean God is useless. It is His word that becomes useless to our life if we do not know His word. Kung wala tayo lamang. Nganuan pa tayo lamang. Tungod ka negatibo kita. Once ka mag-negatibo ka, inumdum ka sa pangutana, how does a believer become useless to God? Ang mo na itubag. A believer becomes useless to God by being negative to His word. Di ka magtuon. God. Therefore, wa kay alamag sa pulong sa Dios. Kaya ang imo rag yung gituhuan o gisandigan, gibasihan, mao ang mga unsa. Ritual, seremonyas, sakripisyo, ang unsa pa diyang mga buluhaton sa ilang pundok sa relihiyon nga dili man ka nagikan sa Dios, iya man ang Satanas lagi. Kay ang gatuko sa relihiyon tao o gipaluyuhan ni Satanas. Okay? Mao na nga ang usa ka magtotoo mahimong useless sa Dios, worthless, wa na siya kapuslanan sa diha nga magnegatibo siya. Dili siya ganahan, wa siya kadasig, wa siya gugma, wa siya gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. He becomes useless. Now, God's word is the written word. Christ is the living word. They are one and the same. That's why it is our attitude towards God's word that determines our love for God. Mao na magadeterminar sa atong gugma sa Dios. Sa laing bahin, on the other hand, to execute the royal law is to learn and believe God's word, which says, you shall love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. That's the greatest commandment. And the second is likened to this, love thy neighbor as thyself. The two are what we call virtue love. Mo nagitingan na ng virtue love. Loving God and our neighbor, bahin kini sa royal law. Let us remember, ang atong positional truth that we are in union with Christ forever. Nadugtong na kita ngadto kang Kristo hangtod sa kangturan. And yet, paminaw, there are so many believers who walk by sight, not by faith. Kinabuhi lang sila, pinaagi sa ilang makita, dili sa pagtuo. And they just are concerned on things that are seen, not on things not seen. Now, by the way, ang Diyos, giingon nga transcendent ang Diyos. Kung siyempre pasahod sa transcendent, that God is everywhere without limit or end. Why limiti? O na transcendent. O gawas pa niya na, He is immanent.
Unsa pasabot sa imanen? God is everywhere at all times. Sa tanang higayon. Okay? Ang transcendent, God is everywhere without limit or end. Immanent, God is everywhere at all times. Now, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo diha sa ginganlag hypostatic union, ang iyang pagkatao mo ay nagalingkod sa tuong kamot samahan. Okay? Di lang iyang pagka-Diyos. Ang iyang pagkatao, His humanity, is the one that is seated at the right hand of God. All that the Lord Jesus Christ had accomplished, tanan niyang natuman, samtang dini pa siya sa yuta, He left them all to all believers. Iyang gibilin, nganhi ka natong mga magtotoo. I hope nagsabot ka niya na. Ang Bible doctrine, by the way, kaya na may uban nga prejudice na maghisgot nga nagdoktrina, moingon man sila, wala, lain naman yung doktrina naman naghisgotan. Lain na yung mga tinuhuan na ni. Now, ang Bible doctrine, actually, is Bible teaching. But there are many believers who criticize doctrinal believers that naakuno sila gingon og bibliolatry. Kani bang term nilang ay idolatry na po'y bibliolatry. Ila walang ning gigamagama. Luoy kayo ni silang nag-iingon ini. Naarabay daghan. Nga ilang gi-criticize, ilang gisaway ang doctrinal believers, kitang mga doctrinal, mga magtotoo, nga natay bibliolatry. Wala. Salmo 110:1, giingon diha nga, sit down at my right hand. Giingnan si Ginoong Jesucristo, ang iyang pagkatao. Okay? Giingnan siya sa Diyos nga Amahan. Ephesians 2:6, we have been resurrected with Christ and had us seated. Gipalingkod na kita sa atong positional truth ni ang atong gihisgutan. Okay? Kay gibanhaw na. Of course, dili kay kanang actual. Ambot pasabot, niya nang higayon nga itong gidawas sa Ginoong Kristo, kita may apil na sa iyang pagkabanhaw. You see? We have been resurrected with Christ and had us seated. Naanata, atong kahimtang naanata. Nahiluna na diya sa atong pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo in union with Christ. Are you resurrected with Christ now? Current na mo na positional truth. Current, pagkakaroon. Are you seated with Christ at Christ's right hand? Mao na retroactive positional truth. Okay? Seated in Greek, diya sa Griego nga lingwahe. Seated in Greek is in the present middle participle of seated on thrones. Now, the things that are not seen, unsa maning things that are not seen nga dili makita. By the way, nanumdum ka sa Hebrewanon 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Now, unsa maning things that are not seen? Well, usa nini mo ning portfolio of invisible assets. Okay? Invisible assets. Ang dili makita nga mga kaayuhan. Kanang kasangkapan. Number 2, ang protocol nga plano sa Dios. Dili makita. Kay sulod nun manguna. Spiritual na. Ang 10 problem-solving devices. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith-rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal for love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, occupation with Christ, morning 10 problem-solving devices, etc. Many things that are not seen, na di makita.
Okay, anto tas Colossus 3:2. A believer either continues to set his mind on things above or on things below. Okay? Ang usa ka magtotoo, mahimo siya nga magapadayon sa unsa punting siya una sa mga butang nga tuwa sa itaas or sa mga butang dinhi sa ubos. On earth, below. Kining above, in heaven. So we have to set our mind. Ang Greek word meaning set your mind is phroneo. P-H-R-O-N-E-O. Phroneo. Ang pasabot sa phroneo, to keep on giving serious consideration. Una-unaon pag-ayo. Ngunibot pasabot. Now, unsa ka tutong keep seeking? Keep seeking zeteo. Phroneo, keep on giving serious consideration. This is what we call right priority. Okay? Husto og tukma nga unsa mga pasiuna. Now, maghisgo kita pagtuo na bitaw na sa Romans 10:17 sa gisulti diha. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Okay? Now, kung wa kay doktrina, why tinuod matuod kapag tuo? Ano? Moto. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kaya ang major issue in the Christian life is the big V. Ato ning tawag big V. V ba? Volition. Dako nga V. Volition. Now, every believer, ang matag usa ka magtotoo, kinahanglan ni knowledge of Bible doctrine. Knowledge, kaalam, kahibalo sa pulong sa Dios. Kaya nga no, mo man itong gamiton sa pagkinabuhi. For we walk by faith, not by sight. The validity of faith nagaagad lamang sa tumong sa mong pagtuo. The validity, ang katinuoran, ang pagkalig-on sa pagtuo nagaagad sa tumong sa pagtuo. The object of faith in salvation is only the Lord Jesus Christ. Nasayo na tanyana. Maura ang tumong sa pagtuo. Kung bahin na sa kaluwasan. Because the question is asked, after salvation, what? Human ka maluwas, unsa may buhaton? Kadaghang mga Kristohano na wag yun sila, di sila katubag niya na. Kaya nga naman, huwag man lagi sila alamag sa pulo sa Diyos. Huwag man sila pagtubo. Huwag man sila pagkugi sa pagtuon, pagtubo, pagtuon, pagtuo, pagdawat, o paggamit sa ilang kinabuhi ingon nga Kristohanon. See? After salvation, what? Wala kayo pabitaw. Sa may buhaton na ito na sige lang tagsimba, mag-Bible study, o kani, at to outstretch. ang tinuod yun, Bible study. What needs to be done after a person is saved? The right answer is 2 Peter 3:18. I hope na silsil na po na nimo. 2 Peter 3:18. Tagaan ako higayon pag-ambli sa mong Biblia. 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 18, nagaingon diha, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Mao ka na ang buti pasabot ning skopeo. Skopeo is looking, to look with serious consideration. Skopeo. To look with serious consideration at the things which are not seen. Ang eternal. Kanang dili makita mo ng eternal. So, subo ngayon palandungon to see
most pastors of today just emphasize positive thinking to their congregations, not the negative ones. Daghang mga pastor, oy. Karong panahon na, daghang mga pastor nga, nag-emphasize lang sila positive thinking sa ilang congregation. Dili ito mga negatibo. Like for example, mga suliran, mga kalisdanan, mga pagsulay, tribulation, etc. Dili nila hatagang emphasis. Na si Apostol Pablo emphasized that these problems, these difficulties, tribulations, etc., are the ones that can strengthen a believer's Christian life. Wa sila makakita niya ng maong punto. See? Di lang sila maghisko itong mga suliran, mga dili. Kaya basig malain ang ilang na pagsabot sa mga members congregation nga. Di na sila noon musimba. Samot na. Wa na musimba, di wa na sila wa na sila manigingon sa kong amigo, wa na sila papay. Wa na sila wa na sila madawat nga kanang offering nga ihatag sa mga members congregation. So mao nagdi sila maghisgot ani mga suliran, mga sana awa sila makakita sa punto nga kining mga problems, difficulties, trials, tribulations, mga gumunhap, kini sila are the ones that can strengthen sa usa ka magtotoo sa iyang kinabuhing Kristiyanon. Ang labing tinuod, ang doktrina emphasizes that believers should consider problems, difficulties, tribulations, trials are their friends. Higala nato ni sila, uy. Dili ni nato kaaway. See? We should understand that. Nga ang doktrina nag-emphasize kanatong mga magtotoo nga kinahanglan, we have to consider the problems, difficulties as our friends. Dili nito kaaway. We have to love the problems, love the sufferings. Because, paminaw, tungod kay dito sa langit, wa na may mga problema, wa na may mga sufferings, etc. Gusto? Kini mga suliran, mga gumunhap, mga pagsuway, mga kalisdanan, kapaitan, dinhira ni kutob sa yuta. Wa na dito sa langit. Kasabot ka? Sabtag yun na. So, balik na puntas, Colossus 3:1. Keep seeking the things above, not the things here below. O, ayaw na po ni Kalinti, 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Okay? Therefore, Colossians 3:1 again, if you have been risen with Christ, keep seeking the things, not the things here below. Verse 2, set your mind on the things above, not on things here below. Di man na po nato. Ato na po ning tukbilon pag-usap kining 3 spiritual skills. Numdum ka? 3 spiritual skills. Gitbangan po ni sa 3 arrogant skills. Ang 3 spiritual skills, ano ito? Rebound, Operation Z, utilization of the 10 problem-solving devices. Lahi po itong tulo po kay spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Kini lain po nga tulo ka mga spiritual skills. Rebound, 1 John 1:9, pagkumpisal. Operation Z, mo na nang ingno nato, mo na paagi protocol sa Dios giunsa nahimong tinuod ang doktrina. Okay? Ang una niya na nadungog sa magtotoo, ang gitudlo sa pastor magtutudlo, karon ibalhin na dito sa tuong bahin,
mahimo na kanang tuuhan o gituhuan sa nagatuon nga magtotoo o kana magamit na niya kay balhin naman si Espiritu Santo ngadto sa unsa o mahimo na kanang ipinosis o inomdom ka primero Bible doctrine academic knowledge pa ang imong pagdawat niya na. Kung di mo nimo tuuhan, kutob ra gid sa academic knowledge. Kinahanglan imong dawaton, tuuhan, o mo kana mahimo na nang unsa ipinosis. So mo kanang operation siya tulad ng gilakbitan which we will study later on bahin niya na. O kaya katulo, utilization ng paggamit sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Okay? 10 problem-solving devices. O din hilang una kita kutob o kantong ipadayon ni Ugma. Pasalamat kami kanimo o Diyos nining grasya nga among tunaan nining adlaw o kami nagaampo Diyos nga kini mahimong paghagit sa among kinabuhing Kristohanon. Kami makapadayon sa pagsibog sa unahan hangtod imo kaming kuhaon. Yan ang panahon nga pagsakgaw o kung unsa man mauna, physical death ba o the rapture. Kami nag-aagad lamang sa imong hingpit nga plano. Wala kami mahimo sa among kaugalingon o Dios kung wala kami pagtuo sa imong pulong. Nining adlaw mo ba ni kami sa among pagbuwag-buwag. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa pagkaton, pagdugang mga kamaturan, ikan sa imong pulong. O panalangin ni kining among ministry, our Bible study through the YouTube, under the Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan grasya man, ay mo kining gimugna, gipahiluna, alang sa among kaayuhan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Let's take